Og ninibuntaga, unsaon man nato pag-define ang faithfulness? Unsaon nyo pag-describe sa usa ka tawo nga usa siya ka-faithful? According sa Webster, faithfulness means faithful, loyal, and true mean firm in devotion to something. So ang tao nga faithful di ay loyal. Kung sa usa pa ka servant, kabalo ka mo dapig mo dipinsa sa imong master. Kung sa usa ka spouse, loyal ka sa imong partner. Honest, tinud-anay nga magpakita sa devotion. So ang faithfulness dahil it involves sacrifice, commitment, honesty, dedication sa usa ka person, especially sa atong Christian life. Question: as a partner, as a wife sa imong husband, or bisan ang husband sa iyang wife, unsaon pag-define ang faithfulness? Kanus ata makaingon nga faithful siya nga husband, faithful siya nga wife. Sa atong pamilya, sa mga ginikanan ug sa anak, kanus aka makaingon nga faithful siya nga bata sa iyang ginikanan. Ug sa usa ka servant, unsaon yung pag-ingon nga faithful siya nga servant sa iyang master. Now kining tulo muni nag-comprise sa atong life as a Christian. Ang church gi-consider ni Christ nga iyang bride. Pakaslan niya iyang church pag-abot sa langit. And part ta sa iyang body, and therefore part ta sa bride ni Christ. Isip kabahin sa bride ni Christ, are you a faithful part of the body of Christ? Faithful ba ka nga member sa church? Faithful ba ka nga part sa pakaslan ni Kristo sa langit? As a child of God, faithful ba ka nga pagkaanak sa Dios? As a servant of God, faithful ba ka nga sulugoon ni Jesus Christ? Now, despite sa atong mga unfaithfulness, I know daghan tag unfaithfulness bisan ako. But God's grace is still greater than our failures, our mistakes, our sins. So this morning, nagitay expect nga deliverance. Mas powerful ang love, mercy, grace sa Dios kaysa imong mga unfaithfulness. Munang kinahanglan tag mga fellowship, kidinhita ma-renew, ma-remind nga bisan tud nalayo na ta sa Dios, pwede gapuntang mo paduol og balik niya. And ako'y duha ka major points nining buntaga, ihatag nako. Asa nga aspekta dapat magpabiling faithful. General kay ni akong ihatag nga points, pero practical kay ni sa mga ladies. Mo-focus ko ninyo sa mga ladies. Number 1, dapat magpabilin tang faithful diha sa inyong mga fellowship. Fellowship. Tagaan na kong highlight ang fellowship. First point. First time ang FMMBC nag-host og ladies fellowship. Sakto? Siguro daghan ang nangasaag. Pila ka years ang nilabay. First time mi nag-host og ladies fellowship. Pero among isaad sa Ginoo, by the grace of God, maunta ni sinugdanan sa wala na katapusan nga pag-join namo. Amen? Amen. Tabangi mig-pray niya na. Ingon ng Hebrews 10:25, na may Bible sa natay Bible sa screen. Ingon ng writer sa Hebrews, not forsaking the assembling of ourselves together. Forsake, biyaan. Ingon ng writer sa Hebrews, ayaw biyai ang fellowship. Ayaw biyai ang panagtigom nga sama nini. Unsay common reason nga namobiya ta sa fellowship? Unsay common reasons nganong naay mga churches nga wala na nakig-fellowship? Unsay reason kasagaran nganong kita mulay lumanta sa panagtigom nga sama nini? Isa sa common reason, discouragement. Na-discourage ka kay dili na ka-active, na-discourage ka sa usa ka sala nga gibuhat sa usa ka igsuon,
Or na-discourage ba ka nini nga church? Na-discourage ba ka sa ilang leader? Na-discourage ba ka sa imong Christian life kay daghang favor nga wala gihatag sa Dios? Ikaduhang reason, kanang ma-offend bitaw ta. Kani biyang mga ladies usahay, emotional kaayo mo, no? Kanang dali kay ta masilo. I think daghan man sad sa mga men. Pero usay ma-offend ganita, di na ta makig-fellowship. Kinsa yun nga offend din, he? Usay ma-offend ta sa message or chat sa usa ka fellow believer. Usay ma-offend ta kay nasultian tag dili mao nga butang. Usay ma-offend ta usay kay sa iyahang gipatabi or gipang chismis. Isa na sa reason nga makapawik sa atong fellowship. Isa sa mga reason pod ang distance. Lagyo. Layo kayo. May ganing Toledo nakaabot din hi ug ang Dalaget. No, lagyo kay na mas layo ata ang Dalaget kaysa Toledo or di ko sure. Ang Toledo diri sila natulog gabi eh. Ikuha na mo sila alas 3 sa South Bus. Basta mohangyo lang gid mo. Muhatag magig favor no kung kinahanglan kuhaon. Ay lapod sa inyong dapit gyud. Magsugat lang ta ninyo. Pero thankful gid mi kay ang Toledo na ning kamot yun. Diri sila natulog gabi, nindot kay among fellowship, dinner, ganin ang breakfast. Distance ang isa sa mga common reasons nga dili ta makaadto. Plite, mahal. Labi na karon nga sa una utso lang ang minimum karon 15 to 20 na ang tricycle. Ikasunod nga reason, lack of interest. Wa gid tay interest. Unsay reason nga di na ka interesado mo join og fellowship? Nanong sa una lagi kay mag-goal kag ladies fellowship. Karon kontento na ka sa online lang. Dagag reason labi na nag-pandemic, lima ka almost 2 years walay ladies fellowship. So kulang ta sa interest. Now, ingon ni ang writer sa Hebrews, ayog biyai ang panagtigom. Ingon din siya, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Now, naay purpose ang atong panagkatigom. Ingon ni ang writer, exhorting, magdinasigay. Kay balo ba ka nga sa fellowship, dako kinig tabang sa atong kadasig. Na example, sino balik-balik na nga example, kana bitang pundok sa mga sugnod. Kung imo nang pasilaubon, dako kina nga kalayo. Dali kay maluto imo nilat ang baka na. Lami kayo magpatungod sa kalayo, taliwala sa kabugnaw nga mopilit ang kainit sa imong panit. Pero kwaon nimo usa ka sugnod, ipalayo nimo sa pundok, hinay-hinay na siya mapalong. Ngano man, kay nagkinahanglan siya kauban para mubalik siya silaog. Munay nature sa kalayo. Na once mo biya ka sa fellowship, hinihinay jud ka mabugnaw. Munang di ka kabantay, di na ka interesado mo atong fellowship, di na ka ganahan mo pray, di na ka interesado sa word of God, di na ka ganahan mo simba. Unsay daghan na kita reason, pandemic, ang gobyerno, ang plite, ang gilayon. Ang bottom line, hinihinay kag biya sa pundok. Ibalik ang sugnod sa pundok. Mubalik siya silaog. So naik kainiton kadasig sa panagpundok. Musugot kag sa dili matag local church nato nagkinahanglan gitag sister churches. Huyang ang usa ka local church nga walay or wala nakig fellowship. Pila guta ka churches sa Cebu. Kung di ka mo join og fellowship, mag-suffer gid ang body ni Christ. Ngano? Kay ang body ni Christ gidesign ta nga maghiusa. Matag Christian nagkinahanglan ka sa presensya sa usa ka Kristohanon. Gidesign ta na nga butang, therefore ginalong o ginapangita na sa atong soul. Ug once di na matagbo sa imong kalag, ma-feel gid nimo ang kaluyahon. So kamo nga mga ladies, ayaw mog sugot one day ang inyong church ma-isolate or dili ma-join sa mga fellowship na to sa Cebu. Amen? Atog yung i-join. Kung sa'y purpose nga nung nag-join tag fellowship. Nga nung naaman ka karon, daghag reason, curious ka asa ng first maktan,
makakita og mga bagong friends, makadumdum, maka-observe. Pero naitulo ka major reason nganong naata sa fellowship. Unta mao ni inyong reason pod. Number 1, naata sa fellowship to serve the Lord. To serve the Lord. Kabalo ba ka unsay heart sa pag-serve sa Ginoo? Sometimes we think nga serving the Lord is about our nice nga dress, bit-bit og Bible, adto sa church, maminaw gwali, mo kanta, duko, mo piyong, mo ampo, amen, uli sa balay. Dili na mo'y heart sa service. Kabalo ka unsay heart sa service? Ang pag-serve sa Ginoo pinagi sa pag-serve sa tao. Yes. Tanawa pag naog ni Christ sa yuta, puro sa nag-serve sa tao. Ang heart sa tong fellowship, ang pag-serve sa tao. Hangtod bugat sa imong kasing-kasing ang pagserbisyo sa isig katao, lisod kayo i-value ang fellowship. Gahapon pag abot sa mga taga Toledo, gihatag na mo among best nga pag-accommodate nila. Although na siguro yung mga pagkulang yun, pero gihatag na mo among best, kay ginahuna na mo nga nag-serve me og tao. Ang point ako is, we can serve the Lord by serving His people. Mo man isugo ni Christ good, go and make disciple. Igunsa ba nato ng taos gawas di man? Pero mapakita nato ang love sa God, pinagi sa pag-serve sa ubang tao. Mo na din sa fellowship, we will serve one another. Ingon ni Paul, serve one another, love one another, forgive one another. Pag-abot niyo diha sa pultahan na ni-welcome ninyo. Nabay ni-welcome ninyo? Na iningon, ma'am, at tulingkod sa bangko sa kuan, unahan. That's service. Bisan tuod, bisita mo diri sa church, pero pag-abot din I know, instinct or part sa tong hospitality mo pakita kitag pag-accommodate, pero maikog bitaw sa hay serbisuan. No? Pero maikog, ako na lang sis. Sagdi lang, kay nag-serve man siya sa Ginoo. Pinagi sa pag-serve nimo. In return, mo serve pug ka sa Ginoo pinagi sa pag-serve sa ubang tao. Bugat mo sacrifice para sa ubang tao if di nato ni masabtan. Ayaw pagkahimong selfish nga Christian. Ang selfish nga Christian kanang getting lang bitaw. Ako dapat ma-bless ko. Dapat madato ko. Dapat nindot ang message, dapat di ko masakitan. Giving good ang heart sa worship. Giving your life, giving your best. Once kabaluta mo serve sa ubang tao, malikayan ang pagka-judgmental, malikayan ang chismis, malikayan ang gubot, kay kita dapat ang unang mupaubos dayon. Once mabalyo na nato ang tao, di na ta gusto nga masakitan pa siya og mahiubos siya. Number 2, to inspire God's people. Natas fellowship para ma-inspire ang ubang tao. Yes, mo serve ta sa ubang tao. Kay balo ba kay mong presensya dinhi dagag na inspire? Dagag na dasig. Pagkakita na mo ganin sa Toledo nanganta, Jesus Saves, Calvary, ang Dumanhog, ang Naga, dako kini mong kalipay. First time ni natungtungan og ladies sa lain nga kaigsunan nato. Lipay kay mistanan. Tungod kay somehow, regardless sa imuhang feeling karon, na siguro kay labunon gibilin sa balay, na siguro kay appointment nga na-cancel, pero ang imong presensya dinhi nahimong kadasig sa usa ka tawo. Dako kay nang tabang. Numdum ko sa pandemic noon nato, almost 2 years tagi sungog gipriso nining COVID-19. Dagag striktong protocol, di ta kabisita sa itong mga loved ones dayon. Sa almost 2 years nginaning nga situation, dagan kong relatives nga gikuha gid sa Ginoo. Mga relatives siguro mga 6 or more than 6, including sa akong mga close friends, nga sendan na lang tag text nga wala na si kuan, wala naka-survive sa COVID. Ang uban namatay sa COVID, ang uban sa lain nga hinungdan. Pero tungod lagi sa tong striktong pulisiya, dili ta makabisita dayon. Di ta makapangumusta,
di ta maka-check nila physically gyud. Senda na lang tag text nga wala na si kuan. Last month nag-meet pa mo. After 1 month abo na ay mong nakita. Usay di ta katambong gani bisan sa lubong tungod sa strikto kaayo na tong situation. Lisod ipangumusta sa text lang. Lisod mangumusta sa video call lang. Usay senda na lang tahlan ana day si kuan, nasakit day si kuan, na-admit day si kuan. Kabalo ba kadaghan sa itong mga local churches ang nag-suffer, na-discourage, nawadag pastors, gipapahawa silang church building, nag-suffer. Aware ba ta sa itong mga sister churches diri sa Cebu province? Abi nimo sakit hunahunaon kanang senda na lang tag-text nga nawala na ang church sa Barili. Nawala na ang mission sa South, sa North. Kay balo ba ka, wala na'y pastor ang church sa kuan. Ang imong presensya sa pagbisita sa usa ka local church, daghan ba kag ma-realize, hala, wa na di mo pastor din he. Hala, wa na di mo halos ladies. Wa na lagi mo atin-aten sa fellowship. Di mo kay balo hangtod di mo bisita sa local church. Usay senda na lang tag news nga ang isa ka church dito sa kuan nibalhin naglain nga faith. Senda na lang tag church ngin-ani nga ang church sa kuan dili na daw sila makig-fellowship. Tungod kay kulang sa inspiration. Muna kita nga active sa mga fellowship, kitay mo adto sa mga dili active sa mga fellowship. Yes, tinabangay ta. Daghan tag mga sister churches sa Cebu province nga nagkinahanglan sa ato ang inspiration, visitation ug ato ang presence. Labi na nga nag-COVID, mong di natutugutan nga mugara og maayo si Satan nini nga situation nato sa pandemic. Nay blessing sa fellowship, ingon si David. Psalms 133 verse 1 to verse 3. Behold how good and pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like the precious ointment upon the head that ran down upon the bird, even Aaron's bird, that went down to the skirts of his garments. Ingon ni David, nindot kay tan-awon ang managkatigom ang kaanakan sa Dios. Ang ointment sa Old Testament ginahimo siyang blessing. O usay gina-appoint siya, tagaan kag authority, usay ginahimo siyang blessing, usay ginahimo siyang tambal. But this time, ang usa ka prophet mububo siya ointment sa ulo sa iya o sa kataw, nagsimbolo na siyang panalangin. Gikan sa babaw, gikan sa Dios, padulong sa iyang entire body. Bless kaayo nga dunay panagtigom. Special nga blessing nga naa lang gyud nini nga klase nga fellowship. Wala sa church, regular Sunday, naa lang sa mga fellowship nga sama nini. Verse 3, as the dew of Hermon, as the dew that descended upon the mountains of Zion, for there the Lord commanded the blessing, even life forevermore. Nay blessing ang church nga nag-host. Nay blessing ang mga churches nga ni-join. Nay lahi nga blessing once mag-gather ta. Ngano? Unsay promise ni Christ? Matthew 18:20. For where 2 or 3 that gathered together in my name, in Jesus' name, there am I in the midst of them. So once na gathering sa mga kanakan sa Dios, naadya si Christ ang iyang presensya sa taliwala. Once na ang presensya ni Christ sa taliwala, nahimo na siya usa ka blessed nga dapit. Si Moses ingon ng Dios, tangtangay mong sandal Moses, kay naa kas balaan nga dapit. Kung asa ang Dios makighinagbo sa iyang katawhan, nahimo ng balaan nga dapit. Muna magtigo man ta, ilaw sa kahoy, ilaw man sa langob. Di napasudlon sa mall ang walay mga tatak sa right hand or forehead, asa ta magather? Langob, lasang, bukid. Kay kung asa ta nagtigom, naa diha ang presensya sa Dios, na iyang blessing, na iyang protection, o ang iyahang kadaugan. Now, ikatulong reason, of course, naata sa fellowship para magkat-on og bag-ong mga butang. I know ang mga ladies, mga observant kay mustanan. Ligsod nyo local church,
Manglili din mo sa kurtina kung bago bang laba. Tanaw din yung flowers kung natarong bag arrange. I-check din yung CR kung nabrasan bang bowl. Inana ang mga ladies. Hanga din mas babaw kung nabay mga damang nga nagbalay. Muna heart sa mga ladies. Sabi nyo, sa pag-join yung mga fellowship, daghan mong makatunan. Daghan mong ma-apply sa yung churches. Nindot lagi nilang style, no? I-apply naman ni sa mong church. Di kay kuganana, di na ko i-apply. Muna mo, adto po may puhon sa inyong churches. Kay gusto may mag-cut-on og mga butang. Unya, ang hapon na lecturer, sa lecture, daghang mga discussion, testimonies. Makadungog kasi ang testimonies, mag-cut-on ka. Hala, ginana niyag handle, naka-experience ko siyang life before, ginana din niyag handle, i-apply na ko to. Maka-learn kag new things sa fellowship. Daghang kag ma-observe, babantayan, nga makita nimo sa imong kaugalingon. Munang luoy ang usa ka lady, nga di mo join gyud og fellowship. Mag-suffer gyud ato mga churches. Isa sa reason nga nung encourage na ko ang mga ladies mag-join og mga fellowships para makakita silag mga ideas. Ako nagdako kog fellowship. Youth, men, appeal po kog ladies. Of course, kung pastor na ka, appeal, magiging mo wife, appeal zud ka. Sa unsa nga mga conference, naga-join yun ko. Ang purpose nako, naga-take note yun ko sa mga bagong butang. Nindot din ani no, take note na ko na. Hinihinayan ako nag-apply sa among local church. Pag take note mo, tanaw ninyo nga nindot lagi ilang floor mat. Ako nang sundugon. Di ko ganahan silang kurtina nga blue kay murag massage center. Kita mo ang kurtina mo. Usay massage area maguni dinhi. Bitaw namin mga discipleship class mo na among ginahimong division. Muramig theater dinhi ka na mag-discipleship class. Pag-observe. Second thing, ikaduhang butang, so first, dapat mag-abtan tang faithful sa Ginoo sa mga fellowship. Suporta ay ato fellowship. Number 2, faithful ta sa atong mga local churches. Kumusta imong local church? Kumusta ato ang mga iglesia? Kagabi istorya may Pastor Makan. Kailan mo Pastor Makan, no? Pila edad di Pastor Makan? Kailang? I-text na lang or isulti ra? 79. Kabalo ba mga 79? Kasagaran kailan akong 79? Mas pilion na lang sige lubog, tanaw, SpongeBob, si pangay kaping init. Mo na live sa mga 79. Pero pagkita na ko Pastor Makan kagabi kabalo mo, siya lang isa men or man sa ilahang ladies. Siya ray laki. Lisod biya makikuyog sa mga ladies. Nood lang. Balo mo ana. Lisod makikuyog sa mga ladies. Ang hisgutan puro katong naunsa to si Cardo. Ang ilang mga teleserye. Lahig mga topic magod ang ladies. Pero si Pastor Makan ni sukol from Toledo to Mactan. Siya lang ni join nga lalaki. Of course, uban man siya kay pastors, pero wa siya nag-ingo, Brad, ubani ko diribi kay Mingaw. Last week, kita kong Pastor Makan, nag-kiay pa sa youth fellowship sa Toledo. Na sila yung mga youth fellowship. Mga youth, 16, 20, nag-abak-ambak sa Pastor Makan po, nag-appeal sa fellowship. 79. Dagag mga 50-year-old nga dinaganahan ma-appeal og fellowship. Dagag mga 60 nga nagpuyo na lang sa ilang balay dito sa Banig. 79-year-old, professor na ko ni sa seminary before, wa ko nag-expect nga dasig yapon kayo hantod karon. Now, ngano na, ako nagtuo ko, nakita ni Pastor Makan ang value sa mga ladies. Importante kayong ladies gid sa church. Honestly, ako mo admit ko, kung wala may ladies sa church, luoy kayong FMMBC. Kung maluya ang ladies sa inyohang local church, luoy jud kayo ang inyohang church. Sige daw. Kung wala may ladies,
Unsay naong nga nimong flowers? Unsay naong nga namong kurtina? Kung wala may ladies dinhi, do you think inani ang among decoration sa church? Kanamong kurtina? Ato pa ng Wednesday gitaod. Gibag-o ba? Gibag-o nila, gipahumutan. Kuha may mga ladies, unsay naong nga namong CR? Unsay naong nga namong garden? Unsay among naong nga namong kitchen? Kinsay magatiman sa among palibot kung walay mga ladies? Decoration. Pobre kay ang church gid sultihan ta mo kung dili active ang mga ladies. Oh, pobre ngano? Makita man nimo luuya pud ani no. Inana bini ang mga ladies biya hilom lang ni manaway. Hinawayon bitaw ni mga ladies pero hilom lang. Nguni nagkanindot, hilom lang. Hilom ra itabi ba? Dawgon sa tamo karon ha kay kabalo ko na unique nga skills ang mga ladies. Namo unique nga skills nga kamo lang gid ang nanana. Wa gi makaya way mahimo ang mga lalaki niana. Sa resurrection ni Christ, kinsa man ang unang naka-witness miatang gyud sa resurrection sa atong Ginoo. Asa man to mga disciples, apostles nga 3 years gitrain. Asa man ang mga apostles nga mingon di mimubiya Ginoo. Pagkabanhaw ni Jesus Christ, kinsa man ang unang disciple nga nag-atang gyud dito sa lubnganan, way tulog. Mary Magdalene, babay. Sa time nga si Christ gilansang sa cross, asa ng mga isog nga mga apostles? Asa nang ningon di ko mubiya Ginoo bisan sa kamatayon? Taliwala sa discrimination, yaga-yaga, bisan sa death threats, kinsa may nipabilin nga disciple si Christ sa tiilan gid siyang cross. Yes, na si John the Beloved. Sa 12 apostles, si John the Beloved ang nipabilin. Pero kabalo mo kinsay kuyog di John? Ang tulo ka Maria. Mary nga mother ni Christ, Mary Magdalene, ug ang isa ka Mary. Mga babay. Asa na mga laki nga gitrain for 3 years? Asa na mga apostles nga gitrain sa pagtudlo sa commitment? Naay unique nga gift ug skills ang mga ladies nga once inyo nang magamit sa insakto, bisan ang mga laki kaya niyong tumbasan diha nga aspect. Dainaan matag function, pero naay lahi nga commitment ang mga ladies. Once madasig lang gid mo sa church. Unsaon man nato pagkahibalo nga ang ladies nato hinay-hinay nang na-discourage. Kumusta man inyong mga local churches? Unsaon ninyo pagkahibalo nga ang ladies sa atong church hinay-hinay nang naluya? Number 1, practical ha. Maka-sense ka kung inyong ladies sa church dasig pabagdili. Ilhanan nga hinihinay na mo naluya kung bati nag decoration ang flowers. Naghibat ng gani inyong bulak, butangan na lang mo bumbil diha. Alarming na gina. Bitaw. Lain man kayo ang mga dikon may mag-arin sa bulak gud. Ang mga youth pa-arin sa bulak. Ay nalang yun. Asamot ng mga laki. Ang ladies mo'y magpakabana yun sa mga decoration. Tanawa mong bulak. Nindot pa dili. No. Nagluto na ba may nindot ka panood to? Nindot dili. Nganong hahaman? Nindot ang bulak dili. Luto agad tong dugang kuan ditong pang snack o niya ha. Pasalamat ba ako nga nami dasig ng mga ladies. Amen mga ladies. Bisan to damong ladies mga nagtrabaho ni sila. Nani sila yung mga trabaho pero nami dasig nga ladies. I know kamo pod dasig mo kay naa mo karon sa church. Ikaduhang reason. Makaingon ka nga naluya na inyong ladies kung daghan naglawa-lawa inyong kisame. Hangad. Nailawa-lawa wala. Ananganda man me. Ingon man ko, apil ben ako na suwali, kwa ata nang lawa-lawa.
Inig-uli niyo sa inyo, ugma simba man mo, no? Tanawang kisami ha? Kay usahay, ang lawa-lawa na purma na ba? Balik na sa kadasig. Limang ka ang damang mo purma naglaw. Kamao na musuwat ang damang. Limpyo ganing kisami, dasig ang ladies diha. Kaduang reason, ilhanan. Luya na atong ladies kung wa nay laba atong kurtina. Hala, hikapa ng kurtina diya. Bago pa ng laba. Ingon, i-appeal ba na ako na suwali, labhidaan, katong humot yun. Inig-ana gani mo sa kurtina, tagak na gadi ng mga balays, damang, ang mga abog. Ayaw lang pag-blame. Luya na gid atong ladies. Kinsa man day magbutang sa mga... Kung ang laki mong pakurtinahon, mura naghinayhay. Ladies mo'y kabawana. Number 4, luya na ang mga ladies at church kung wa na'y plansa ang pulos inyong mga bana. Bitaw. Kaya kung dasig ang ladies, asa man imong pulo atong plansahon. Pero ganig, nagkumot na ang pulo sa mga bana ninyo. Dili na kadasig inyong mga ladies. Karong Domingo ha, tanawang pulo sa inyong bana. Number 5, luya na inyong mga ladies kung hugaw na ang inyong mga CR. Pastor, tiles among CR. Pagbantay, mas klarong hugaw sa tiles. Bitaw. I-check inyong mga CR. Di man kinahanglan marmol, di man kinahanglan yun nga limpyo, gipintalan yun. Kabalo biya taon say gilimpyuhan or wala. Wa pud ta ingon nga arte. Pero isa sa ilhanan lang, kung gusto nimo i-check nyong ladies, lisod sa kayo ang mga dikon pa'y mag-brush diha sa salong. Di ba? Pastor, well, si ladies, pwede siya mag-instruct, mag-guide sa mga young people. Hindi man kinahanglan gidayon si nanay mo magluhod-luhod dito. Kay si nanay ray ladies at church. Pwede man mamalihog sa itong mga youth. It means naay nagdumala diha. Now, ikaunom, mao ni pinaka-powerful gyud. Ika-5 o ikaunom nga ilhanan nga luya na gid inyong church kanang daghana ang mga chismis. Kabalo mo kinsay buhatan sa chismis? Si Satan, dili ka mo. Pero hilig biya ni usay ang mga ladies og, huy, ato lang ni ha? Ang mga men manggod dinana. Ay mga men magistorya mga politika. Kinsay mo dagang mayor, presidente. Pero ang mga ladies gyud, hala kabantay ka. Wa na gid siya naga-post sa Facebook. Wa gid siya naga-like sa akong picture. Kabantay ka. Nasa bagong vlog. Hala no, nahiwi iyang kuan ganina no, dress, dili nindot. Nangatawa mo sa inyong kagulingon. Bitaw, ang ladies mo'y kasagaran biya gid biktima aning ato lang ni ayog saba. Sa ato lang ni ayog saba, tibuok church nakahibalo ug tibuok barangay. Church, aminaw. Mahimo na gani kang instrumento sa chismis. Naluya na gid ka spiritually. Kung love nimong fellowship, ayaw uli kay gid ang chismis. Unsa man ang chismis? Kana bang dili tinuod ba or dili ka sure nga butang imong gitabi? Or kana bang butang nga private na siya ba? Personal nga concern. Muingon gani kag ayaw saba, chismis na. Na may mga butang ay saba kay need og privacy gyud. Pero kabalo mo sa kong point, kana bang ako lang hinayon ha. Lahir ba niyong hunghong kay dungog kayo spikas? Yes. Isa ka sign nga dunay bad influence na sa kaaway sa church kanang nanay ayaw saba. Makaguba nag-fellowship. Makaguba gid nag-fellowship.
Ayaw i-blame po di man kugulingon kung nakahimo ka na. Tanan magita nakahimo ana, honestly. Pero naay room for improvement. Naay tagaanta sa Ginog chance nga makorek na siya nga attitude nato. Once love givalue ni Mount Church, maglikay ka nga naay masakitan. Maglikay ka nga di maguba ang church. Once na nagani temptation, nagani mo duol nimo, muhapak sa mga abiga, uy, mare. Kabalo ba kas news? Kabalo na ko ay lagsaba. Ana na lang. Bitaw sultihan ta mo. Daghag churches akong nailhan nga na split, na divide, ang uban na niradog yung pultahan tungod sa chismis. Dili man na biblikal, kabalo mo sa ingon sa Bible, ayaw itago ang pulong sa gisugo pag itapag witness. Kay ang pure words of God, ang makadasig nga pulong sa Ginoo, di man ginatago. Ginashare na to sa uban. So kung nana gani gitago, dili na siya word of God. Ang pingi inyong church in town, ayaw itugot na dunay chismis manggawas. Gossip. Isa na siya sa mga poison sa ato ang fellowship diya. Abi nimo, si Young Timothy, na-influence iyang life gikan siyang mama nga si Eunice o iyang lola nga si Lois. Dasig kay si Young Timothy tungod sa influence iyang mama o siyang lola. Ang first Christian sa mong family akong mama. Bisan sa iyang side, sa iyang family o sa among family, siya first nga Christian. 7 to 9 years niya gipray ang salvation sa akong amahan. Despite sa mga ups and downs, challenges, gipray niya ang salvation. One day, na-save yun, grasya sa Diyos. Pero isa kabutang nga ligasiya sa akong inahan, na pabilin gina namo. Isa ko niadto, isa ko sa product sa influence sa akong inahan. Kinsay magdahom. Ang usa ka badlungon nga tawo nahimong pastor ug nibarog karon sa iyong atubangan. Yes. Na-influence ang mga mama nga kamuragi makahimo niana. Ako sa akong wife, thankful na pud ko kay kugihan akong wife. Before matulog ang mga bata, ginatuduan niya pray. Before mukaon, pray. Kung na'y pangayoon, ang mga bata na mo ni moingon, mag-pray sa ta ni Jesus. Kaya once na sila pangayoon, ingno na mo, pag-pray ka, nga tagaan tag kwarta aron makapalita. Simple, basic nga mga butang, pero dulot kay na sa kasing-kasing sa mga bata. Di kayo mong mga amahan, anak. Ang mga amahan, sige naghatag, palit dito, palit dito, or bamunal. Pero anay lahi nga connection ang mga mothers nga kamo lagi makatudlo sa inyong mga bata. Ug mao ni si Young Timothy ang gikuha nato sa tong text. Gamitan na nga influence nimo sa imong kabataan. Kay kung atong kabataan lagi mo'y future sa ato ang bayan, sa atong churches. Ang future sa kabataan pod nas mga mama. Kamo ang powerful kayo nga teacher sa inyong mga bata. Muna gamita inyong influence, ayog tuguti nginihinay mga wala atong kaigsunan sa fellowship. Ang goal na unta this year, next year, nga daghan pa mga ladies nga mga kaubanan nato nga mobalik gyud sa panagtikom. Ato nang i-goal. Ayog tan-awa ang problema lang sa inyong churches. Be a part of the solution. Kita nimo nga dunay problema, ayog ilibak, ayog i-chismis. Dapat part ka sa solusyon. Ayog tan-awa, paminawa ang usa ka mission o local church nga hinihinay na nga nangaluya. Kung na kay mahimo, bisitai uban yung mga ladies. Ayog biyai ang panagtigom, tod kay mo ni kadasig, kalig-on, disenyo sa Ginoo sa atong Christian nga life. One day mo balik si Christ, unta, moingon siya nimo, well done, good and faithful servant. Amen? So may the Lord find us faithful. Unsa man imong trabaho, di kabisihan, pila imong edad, unsa ka kakabata, kagulang na, naa kay mahimo sa Ginoo, unique nga mahimo sa Ginoo, nga mapakita nimo ang iyahang ay mong faithfulness diha kaniya.
Deserving lang siya patagaan sa imong faithfulness. Kay ever since sa cross, wa siya nagreklamo sa pagbayad niya sa imuhang mga sala. Let us pray. Father in heaven, thank you Lord. Sa imuhang comfort nini mga orasa, unta Ginoo imong Holy Spirit ni work out sa among heart nga sugod karon Lord, mas i-value, i-treasure pa namo Ginoo ang mga fellowships. Nadi kay blessing Lord taliwala nining tanan. Pray namo Amahan nga magalig-on pa ka sa mga officers, sa ladies dinhi sa Cebu. I-bless ang mga leaders namo Lord. I-bless ang mga local churches. I-bless ang matag individual nga naa karon ug ang mga ladies ug churches namo Lord nga wala naka-attend karon. Unsa may lang situation Lord, among gitugyan di nimo. Unta Ginoo sugod karon nami mahimo para nila. I-bless ang mga remaining program, activities. I-bless ang tanang pulong nga nadawat namo Ginoo. Pasaylo amis mga sala namong nabuhat. In Jesus name we pray. Amen ug amen.